Hello guys, welcome to Ibis Vlog. So guys, naka-decide mi nga mag-walking nara ang kauban si Madi, si Kuani In, tapos si Buntit na walking yun ang baklay. Tara, niya, ama sa hindi pa kita amuhang body fit coronavirus sa mong pag-walking in the next day. Pero first day pa naman guys, wala pa na siya guys. Tara, pakita ni Madi niyang tiyan na butod nakakagisi guys. Sebras punta guys, wala pa pangimasa. So guys, nara nag-warm up to mi guys. Wala mi nagkadimao, wala mi kabalon sa unahon ani guys. Tara, naglibog mi. Ang bata nagtanawa sa mo guys. Naglibog pa siya guys, nagdaga na lang siya guys na klaro kay namutian guys. Butod kay guys. Niwang tami na wala na nagkadimao. Basta lang guna guys. Basta kay maka-exercise ka na nay nang labi nga mga bata. Nalan, ang sorry, Madi, gitagan, nagkalit iya wala dyan. Warm up ko na. Maramanig mga bitukon nga nagkawan. Nagkaigi. Sa dalan. Tarada. Tuyok-tuyok ka ma. Tuyok-tuyok na. Tuyok para mawanan yung mga bewang-bewang ang ulo. Ituyok. Warm up na. Sa kalawa kanan. Na basta da. Muna diha. Ako sila na natrombatan. Kulakaw na. So kana. Wala na kong ipagita. Baklay guys. Nara guys. Pag walking. Nanguha mi og tanglad og kamunggay nas Madi o nangibot pag tanglad tura. Kakuha na. May kamunggay og tanglad. Magic guys ba. Panglawoy na guys. Pangpasabaw para natay usog pagkaugma na sa pag-walking. Tara. Ano farmi manong guys. Di amiga panguha og mga gulayin nga pang utan nga mga pinagbrira good guys. Panglawoy ba. Diba so ito nanguha pa si Madi Tara, baklay na si Madi kay mana siya panguha. Tapos manong doon na siya kaya nagpasalamat na siya guys. Tara, wala na akong ipakita guys. Tara sa yung cameraman nga natakarag dut sa camera na wala ka na nasinday buntit ngisi niya mo na guys. Baklay na si Madi. Napagawas na siya guys.